Mga bayot og manok lihisgutan mga bayot nay daghan diri mga bayot makapili ka katong humok-humok mga bayot katong gahi-gahi mga bayot og katong dagko-dagko gagmay-gagmay organic mga bayot og katong mga boiler nga manok na diri mga bayot. Pero og mopalit-palit kag manok diri sa city-city mga bayot mga market-market o shop-shop mga bayot di na gyud ka makakita dira mga bayot og mga tinai mga bayot no. Sigon pa sa kung kapika sa ilong mga bayot kani manok nga yang gipalit-palit mga bayot organic kuno ni. Mas mahal-mahal gini siyang manuka mga bayot kumpara atong ipalit-palit mga bayot nga kinilo no. Gumikin kay gisulod naman gyud ni sa package mga bayot og di na gyud na imo na maipikas-pikas din o ingno nimo na ditong tindira o pikasa lay kapikas lang ako ang paliton. Ako dining tinibukon mga bayot pero kaning akong pagtinibok mga bayot masipag daghan ka ng lamas na ako ang gipaglunod mga bayot di na siya mohigop pa ng sabaw. Asa man pud niyang silingan mga bayot di man pud ko mohigop-higop pa ng sabaw mga bayot gawas og magtula-tula ko og paa og dili iyang pako mga bayot mohigop ko na mga bayot pero inani mga bayot di pud ko mohigop oy. Kay bisag ultimo lagom kani ako ang kanawungan mga bayot parte-arte bang puning silingan. Kay patatas is life man gyud ako makagopa niya ako ang binhi mga bayot di gyud magsilbi mga bayot og di kakaon mga bayot og patatas sulod sa usa ka adlaw mga bayot kay payak pa kini ang panudlanan mga bayot og di kakaon ani og luto ko mga bayot og patatas po dire. Nya kato kong gigama-gama nga karing manok mga bayot di man baling nga ako ang binhi ato mga bayot. No mo nang gagama-gama ko dire og chicken nuggets mga bayot ako ra na siya mga bayong gibrito. Samantalang kapi kaniya to kung sa ibuta ka ng lamisa hala subad. Di ka mukaon dira o di magpadili-dili ka andaman po kag sanga sa bayabas og dili to ko. Maskin pag magabot imong luha dira og sipon hala tulo na lang gyud.